Walay Mupailawom sa Artificial Intelligence Developers Training Program sulod sa nung kabulan ang 15 ka mga out-of-school youth sa Cagayan de Oro City. Kini ang gibutyag ni Mayor Rolando Clarix Uy atol sa flag raising program sa Barangay Hall sa Barangay Bayanga. Ang Artificial Intelligence Developers Training Program inisyatibo sa lokal nga gobyerno aron masiguro nga dunay trabaho ang mga out-of-school youth, mamahimong software developer o di kaha computer programmer. usab walay kolehiyo o eskwelahan sa dakbayan nga naghanyag ni anang artificial intelligence. Kita pa. Muna ang dako mo, bulahan mo, nga kamo ang napilian nga 15 ka buok. Unya, gihatagan pag yun mo og libre nga uniforme. Aron di mo magka-problema. Libre nga paniud to. Aron dili mo mahasol. Libre nga pamasahe. Tanan nga maoy tan-aw unsay babag makahasol sa inyong pag-eskwela. Gihatag ang tanan nga wala na mo'y katarungan mangita pag hinungdan nga di mo magpadayon. Pero sure Gidasig sa mayor ang mga scholar nga pahimuslan ang talagsaong higayon nga gihatag kanila sa lokal nga gobyerno. For you, ladies and gentlemen, mao ang atong pilot nga mga scholars sa atong artificial intelligence nga kurso. Manghinaot kita sa ilahang kapuslanan o kalampusan o among gihangyo ang tanan nga padayon na nato mag-pray ta no para sa ilahang success. Gentlemen, Kini ang unang higayon nga dunay ilusad nga ingon niini nga programa sa syudad. I would say, and again, dili ko sure gyud, pero sure ko walay nani sa Pilipinas. Kay tanan AI program sa Pilipinas tag-upat ka tuig. Ang AI program pod sa Pilipinas para ra sa mga dato. Wala na-offer sa public school kay lisod. Dagko kay mga equipment. Walay Lauman nga madugangan pa ang ihap sa kabataan nga makapailawom sa AI training sa syudad sa bulan sa Hunyo ning tuiga. Pag-graduate nila karong June, ang among commitment is makatrabaho ni sila. Kay wala may point nga walay point nga tudluan na to sila og something nga dili sila makapangwarta. Also, sugod lang ni karon. Kaning gisugdan nato karon nga 15 by June magsugod na po tag 50. By sometime next year mahumanan nilang mayor ang atong City College ug makakaya na ta og hundreds ka mga estudyante. Malipayon ug nagpasalamat ang mga napiling scholar sa gihatag higayon sa gobyerno aron makakaton ug makatuon sa gitanyag nga Artificial Intelligence Developers Training Program nga sumala nila dakong tabang kanila ug sa ilang pamilya luyo sa kapit o sa kinabuhi. Gipasalig sab sa mga scholar nga ilang ampingan ug dili sayangan ang pagsalig ug talagsaong higayon nga gihatag kanila. Ang pagkubrihon is not a limitation nga moasin sa ta.